Nasikop ang gihulagway nga high-value target atol sa buy-bust operation nga gipahigayon sa mga operatiba sa Philippine Drug Enforcement Unit kun PDEA 7 uban sa mga sakop sa Talisay City Police sa Sitio Ratan, Barangay Tangki, Dakbayan sa Talisay. Giilang dinakpan nga alias Joji, 47 anyos, usa ka high-value target ug ang iyang live-in partner nga si alias LV, 50 anyos, usa ka fish vendor. Ang mga dinakpan taga Sitio Magay, Barangay Tangki. Nasakmit silang posisyon ang duha ka mga putos nga mitimbang og usa ka gatos ka gramos nga gidudahang shabu nga may estimated average market value nga 680,000 pesos. Muduha ka semana ang pagpaniid sa mga operatiba sa PDEA 7 nga misangput sa ilang pagkasikop. Gibana-banang makabaligya sila gikan sa 250 ngadto sa 300 grams nga shabu. Matag semana. Kasong kalapasan sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang ipasaka sa PDEA 7 sa duha nga kasamtangan karong gitanggong sa custodial facility sa PDEA 7.